May gabi naman sir. Uy! May gabi mo. Unsa may mga ipamati? Angie! Ha? Panugnaw. Karon, unsa may ipamati karon? Ha? Ubo, unsa pa? Unsa pa man? Dapat na pala. Ubo ra imong problema. Unsa man bang digs nga? Dili ka lakaw, unsa to? Anong murag? Tanawon na rin makalakaw ba na? Ay, mag-lisod. Kita Alta. Kang murag alanganin ito lang. Tanawon lang. Pag-drive doon, kaya mangurog siya. Mangurog ka. Oo, mangurog. Paningot ko, panuot na ba? Mangurog, anak. Mangurog ka karon? Nadal na sa ding. Dek, ang Pero karon ang imong jud ipamati karon anang ubo. Unsa pa? Kita tayo, huwag na ko. Ito na sa balay. Mauta din ba? Punga? Punga ka? Mauta dia. Say, kining. Murag ka punga, murag putas. Oh. Ang imo jud kuan ubo, murag dili kotas. Unsa pa lain nimong pamati gawa sa ubo? Ubo ra gyud imong problema. Pila kadlaw na nimo ubo? Ugo na ni ay. Ngabi daw puno ko gani. Walay problemang hawak, likod, ana. Ay, bakit ang hawak? Usay sa kitang hawak. Pero ang problema gani mo ubo. Dili lisod ginawa. Okay. Amo pa kada giga ko nga magayan kana Mo unsa man. sa ginawa ginawa. Kilid ko dito. Ba? Mga ubo ni mo paminan mo pila ka buwan na na. Buwan? Buwan na nga. Tulo. Tulo ka bulan? Patuloy. Bagid di gyud mawala. Ay, kundi. Saan mo? Okay, mistorya ka murag kag utas. Murag abot. Apektado ginawa. Apektado. Kasi trabaho mo ron, Manday. manday, dili problema magtrabaho nga murag kuan. Kanang ko alam mo. Kanang garsa bugat. May problema. Di ka pamubugat. Ang imong address sa gani? Address nimo? At parang sa pugon. Sa paray nag Oh, pero ang kuan Pugon. Riverside, hindi. Riverside. Sige, ayan, may gabi sa tanan. May gabi sa Pugon, Riverside. Shout out sa iyo tanan. Sa taga Pugon, Riverside, Digo City. Yan. Nasa Serdre, atong tabangan kay upat na daw, hapit upat ka buwan na ang iyang ubo. Good maayo, no? Kanya, shout out sa mga subscribers. Thank you sa inyo pag-subscribe. Nga, maraming salamat sa mga nag-subscribe o nag-suporta sa kuang YouTube. Of course, thank you for watching my YouTube channel. Special mention sa India, Thailand, Indonesia, Saudi Arabia, and Australia. Thank you. No, maraming salamat. Of course, ang Pilipinas. Iaksong kong pagaw. Kung siya ba kanang sigot ugang. Iaksong kong pagaw. No, so wala pa subscribe naman sa kuang YouTube channel sa bago pa lang ni Ablet. Kung namoy mga pangutan na, pwede mamutan na sa comment lang sa YouTube. Kung may pangutan na ba sa mga ginapamati sa kalawasan niya. Kung gusto mo makik-friend sa akong Facebook, na ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan, so maghilot na ko guys, no? So, kanatanaw lang ta ha. Ang hanay mong relo. Wala? Nakalamigas. Isa, wala. Pisa. Kaya siya kakuan. Di po masakap. Kadungog ka lang. Ay, pagdungog. Gusto. Dirin sa kanang ko. Asawan, wala to oh. Dugan. Duha. Duha? Ang alam, Christmas. Sige, sige. Kulog. Igsoon din mo itong napahilot ako dali. Ay, iyang asawa. Si Carrie. May lagi kay pareha mo mugnaw. Yun niya.
Panghod. Mahod ako to. Nakakuha alam ko nung sa una kay dira ako sa Rabina nga kapilya kung mao sige mo nila. Si Bonit. Nagkakuan ka sa Kaspilya. Kita ko nila. Kanan ako sa YouTube di mo ba iba ay kailaw na ang dapit sa kapilya nilang bala. Oh, kata mo na. Magandang dito pa. Kana, okay na kana. Uy, dali, toy. Toy, Ugman. hindi gani. Nagkatanaw mo YouTube. Tanaw ay kung ilang ko niya gang. Si Naka-subscribe na mo. Bonit fix intero maning ako ila pa niya kay ko. Ilang lang sa kong pangalan. Bis kapilya. Kapilya dira ba? Uming ko andi dira kay Ni. ni ngayo big form. So, ko now ko ano sa kapilya sa Rabina ilaban. Bayaw ko na ako talaga. Kalugar mo, tanaw sa kong YouTube, Eric Hilot niya. I-subscribe na po. Ya kanin siya, ako ni, kung mag-hilot niya, i-upload na ko ni sa YouTube. No? Hindi mo to wala problema. Dughan ra gyud. Dughan ra gyud mo. Kaltura mega. Nakita ang tura oh. Lain mong lawas. Ang paminaw ni Marotog now. Sa gawas, pero kuhan, wala pa dyan sa kabuylo ba? Yeah, paano siya? Kung itugnaw, pag ikalitura kang itugnaw, pas mo sa kaon eh. Napasag ang sa'yo makaon? Hindi taon na. Sa trabaho. Sige na pangalan? Ha? Pangalan? Pre-80. Jopre. Sidro! Anong nakas gawas? Ano sa kalas ni Hilot? Ano sa lilas na Hilot ma? Sa Piapi, sa Piapi mo gila siya. Ito ko ana nagadto ta dito. Ako ko mga 20 wala ko. Hilot mo dito. Oh, nahilot na siya dito sa kalit siyang mama. Piapi padada. Ako ako sa kapitsahan nga tutok padada. Sakit gamay? Sakit gamay. Sakit gamay. Kaya yung blaster. Ano? Pero
Relax lang. Relax lang. Hello, pamusog. Relax lang. Kani, kapantay ka, ne? Kani, kapantay ka? Kani. Kana. Oh. Kani siya, lusay ni siya, ha? Kani lusaya, pag di na tulitan dogon, mudako ni mo ninong natuhod, nga magpunga to sahay, ito ta susahay, ha? O ni siya singot, ito singot ka, ha? Sunutan nila sa bahay. Kaya na? Ini kau singot mo. Kaya production na yung kuan. Sa construction ng buko, pero sa Riyadh, sa una, singot ko kagad. Matirang matibay ba, no? Ano na siya niya? Kaya na ba, sa Saudi, nga sos na ating kinita. Wala kang suglo na. Kaon dyan na niya. Namaya, kumana sa may. Hindi nga nilawas. Kaon alam niya. Kamino. Sa bahay. Ganda gamay. Gatawa. CG, diri man to. Bilak po to eh. May kamat. Kayo. Nagkot na lang kay. Nagkot ang sa dili ha, o to hapon gabi, hindi ka pwede magbasa ha? Hindi magkani magbasa ini kulit pala eh. Sabi ko hapon. Ha? Pero? Dito ako basa. Ano eh? Anong ulit, kulit pala ba? Nang matrabaho. Hindi magkani nagbasa. Sa katrabaho eh. Hindi ba, kanang matrabaho ba? Ini kulit pala eh. Isa na kayo masa, habat ligo. Unaw. Ang hinaw. Puti. Ay, nang kaya ni mawad ang puso. Pas mo muna siya. Himasa niya sahay. Magpara. Kamot ito dito. Kamot lang. Okay. Kasi naman kuat. Kasi na Kaya na? Lantar. Kamot. Nakagamay. Saka dre. Okay. Punta kay grabe panahon mo. Ano yung mong kubo, singot ugaran na ha? Hawagan na lumhat. Singot uga. Ay, kasi hindi ko mapilit. Yung ani ka paghilot? May hawak daw na niya, moro. Ha? May hawak niya. Talika ko sa bumar. May kaya, basta sakit lagi na. Bugwat pa. Ang sama nang? Katong kisip, hindi ako.
kayo pupunta. Ang puntahan dyan. Grabe, Kung di ni mo kwantahon, nga grabe man ni mo panohot. Siguro ko ano yung tambal? Kanong ko, hindi siguro mo. Wala. Mulay lo lang. Nabundi. Kaya, eh. Kaya, kutunduin, kasi kumakita. Hindi ko kaya. Kaya, eh. Kung makwantahon, di man maayo. May set na reset. Wala. Oh. Bawas na yung init na guys, oh. Kung saan ang init niya. Palitan niyo mo ni Kwan ron, alaksan ni Paro BioGC. Hindi ko magilot, ipainom, ha? Wala, dire. Surot na. Apa dire, gabot sa balay. I-try sa atbang, ma'am, basig apply. Ilaksan. Oh, sa mga tindahan, ma'am, niya. Balik sa ko. Duwaan na lang siya, ma'am, kay... Do kalaksan, do kabajisit. Oh, alaksan ni Paro, mga BioGC, kay... Hindi ko man yung ginom karon, ihapon ni mo 4 hours. Sabon, ha? Pa. Unahan, no? Hmm? No. Ulang, ito sa sipahan. Kaya mo po. Ito po. At naman po, sige po sinagpan. Sinagpan. Okay. Sorry, mga to pero pala ka sa ko ha. Ini anak ko kasi wala na kututukan. Ano hidot? Pero ba ang sulay ng ilot, ha? Sarap na yan. Pag may mo po. Hindi na. Eh, oo, gwapo lang yun, no? Gibitso mo dahil, no? Mungkag yung mga bubos. Mungkag ba na? Mungkag na. Ikaw ba eh?
Bukan na. Asa? Ang motor na sila? Sidro! Iuli ta ka ugma ha. Uli ta ka ugma. Sige ka pabadlong. Sulod! Sulod ha? Sulod dire. Karong ka. Sulod! Ano? Ha? Sakit gamay? Kaya na? Dali dire. Kaya na? Bido! Bungkag naman yung ubok. Uli na ko dito. Blima na, nagawas ang blima. Nadugay mo ni Anir eh. Inom mo ng kuwan. Bisita. Bungkag naman eh, ang blima. Iubo na sa niya, nanay blima. Huwag na ugma pa. Mag-explain ko sa iyo mga paminawa ko ha? Ha? Mag-explain ko, paminawa ko kaya importante kaya sa mong kalawasan ha? Ha? Maminaw ka ha? Dili lang ni para sa imo ha, kung dili para sa tuwatanan. Apel po ko ha? Kani din ko mapagamasayod, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay, kalimot ha? So automatic kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky. Dili maayong circular sa dugo. So kung mabot ang time nga di naging magtarog circular ang atong dugo, kung ato na i-refer sa doktor, mo na pinakababa nga rason nga nung dialysis sa tao. Depende sa doktor, depende po siya mo no? So karon pag mo-atake ang stroke or mild stroke so, sa katao, kung taas ang uric acid kani dire, ang mapikton sa tao hapsong lawas, kaning wala may maigo. Ulat ha. Kung mo-atake ang stroke or mild stroke so, sa katao, kung taas ang sugar kani dire, ang mapikton sa tao hapsong lawas, kaning tuong may maigo. Mao na siyang explanation nga ang stroke dili parehas. Nay wala na apoy tuop kung namoy nakitaan nga mga stroke patient. Karon pag-atake sa stroke, si sugar o si uric acid nagsabay, pros tagas. Ang resulta nagkulay na ginakalakaw. No? Pero pwede pa na itong matabangan. Napo yung mga atake sa stroke, nga pati ba madamay. Mama. Ano naman na, stroke? Ano ba siya? Hiwi din niya ba? Na, kumusta naman? Ano naman ko siya? Inom siya. Ya, oo, naayo na. Oo, nakulak pa. Ano? May kinaulihan na. Karon, Wala na mo. wala siya nga manikamot lang kitang wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke. Manikamot ang nga kanimo uric acid kani dire, di gyud nimo saka ha. Una, unsaon man nato kani mo saka imong uric acid. Una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makaubo. Ha? Tulog na. Ba? Dagmay lang ba? Basta dili ubog ha. Tulog na.
Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kagisda nga nahihimbis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sayop. Manok, baboy, baka, kandeng. Lamang loob ha? Labi na yun si karne, ha? Hindi magkakamali garilyo. Saan na lang yun? Pero gibahala ha, gisultihan ta kadaan. Onsay, may tabo. Ha? Inom, di ka mainom. Inom. Wala man tayo makinarya mabasa si mong yurek. Gatasog dili atong basihan. Kung masakitan ka ha. Dangin ko ng inom, narana si mo ha. Hindi ka mo undang ang resulta na. Sa king-king kita ha. Hindi na to ni pong kagon, ang resulta na niya, mabungkat ni, hindi na nato ni mataog. Mo na makita niyo sa ibang tao, Mana mamuypoy mo siya. ang mamuypoy lahi na pas mo sa kusog. Wala mo circular lugo ha. Plastar. Plastar. Sakit gamay. Kani. Sakit ne? Sakit ne? Kani siya gitandog na ko ni mulusay ni ha. Kaning lusay pag di nato ni tandogon mudako ni mo ni nungdan nganong na tao nga magsugod-sugod or mo king mulakaw nga umunta sa ma-stroke. Tungod ani niya. Ang tawag ani niya osteoarthritis. Osteoarthritis, knee arthritis, kani heel arthritis. So kaning arthritis para malikayan ni mo atake pohon. Ako po ni siya nungdan nganong wa tay kusog. Kusgan man eh. So, para malikayan ni mo atake, una-una bawal makagitlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayan, alimango, balot. Ha? Kang balot dili. Sa una. Ang Sabi na balot. siya mukhaon sa una. Inay na to gundang ha. Sabi na siya. Wala ko maingon nga undang, kundi hinahinay ta gundang kay ano man. Napiktuhan ta ba? Dili pa man nakaron. Bawal inom ha? Ano man, alcohol ni, grabe. Di na buka ko ni mo nang naay mga high blood, naay mga bugat ang lawas, buta ka daog. Sigarilyo, undangin na ha? Isa lang pwede isda. Kanang Isda nga walay himpis. Halimbawa, patambaka, burong-burok, kira pag budburo. Mo na atong kumay mo, ha? Di mo ta kapugong sa tao, no? Grabe man jud ni og tilapia sa unang. Yung ano man, ang atong lawas mura og alkansiya. Sige po ka. Kani lamang loob, oh. Ang kag lamang loob. Grabe. Saod na karon. Dangi nga. Wala pa na kayo sa masakit, pero akong gibungkag. Bakay kusog usahay? Lama? Mambakan tani. Apa pidili ang ilaga? Okay na, boss? Karoon ba ka kasulay? Kailan kong dili sa siya, ma'am.